Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan, ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit, ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan. Ug nahimo kini, pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang, milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala. Og nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala, ug ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Ug miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tarang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan og nagkalain-laing mga buhing mananap og mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, og nahimo kini. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan og giingnan, sanay kamo og lukpan ninyo ang kadagatan. Ngadto sa mga langgam miingon siya, sanay kamo. I sing the mighty power of God that made the mountains rise, that spread the flowing seas abroad and built the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to roll the day, the moon shines full at His command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord that filled the earth with food. He formed the creatures with His word and then pronounced them good. Lord, how their wonders are displayed where I turn my eye. If I survey the ground I tread, or gaze upon the sky. There's not a plant or flower below that makes the glories known, and clouds arise and tempests blow by all there by thy throne. Creatures that borrow life from thee are subject to thy care. There's not a place where we can flee, but God is present there. But God is present
ug miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga kalanggaman, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Ug miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Ug kadto mao ang ikaunom ka adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang buta nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day, the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Day of rest and gladness, O day of joy and light, O balm of care and sadness, most beautiful, most bright, on thee the high and lowly who bend before the throne, sing holy, holy, holy to the eternal one. Thou art a port protected from storms that round us rise, a garden intersected with streams of paradise. Thou art a cooling fountain in life's dry, dreary sand. From thee, like Pisgah's mountain, we view our promised land. A day of sweet reflection, thou art a day of love, a day to raise affection from earth to things above. New grace is ever gaining from this our day of rest. We sing the rest remaining in mentions of the blessed. Kini ang unang pakigdugtong kanamo kaninyo mga higala niining tuig 2019. Unang simana sa 2019 nga may dalang panalangin sa kinabuhi o bagong sinugdanan. Ug ang imong pagmata karong kabuntagon pasyon na lamang sa mga grasya nga nagahulat kanimo tungod kay ikaw ako gibuhat sa Dios nga may katuyuan ini nga kalibutan.
Atong himayaon og ituboy ang pagpasalamat diha sa Ginoo nga sa sinugdanan iyang gihatag ang tanang panginahanglanon pinaagi sa iyang makahibulongang gugma. Duyog ka na mo mga kapaglaom samtang atong saulugon ang God's wonders, creation, and the beginnings dinhilang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Maayong buntag ug malipayong bagong tuig! Yes! Bagong tuig! Bagong tuig kay Yes, Nana. Happy New Year! Happy New Year sa Happy tanan. New Year, mga kapaglaw. Sa inyong mga holiday? Yes, okay kayo. Taas ang bakasyon. Unya, taas-taas mo ang lag. Ako po personally, lipi kay kukutong dyan. Nakauli ako magpapa. Wow! Very nice. Tagan kayong family reunion, Kamu, no? Bing. Okay kayo. Nakita mo na mo dito sa duyan ni Juan. Mahayahay. Mahayahay. Magpahayahay sa putapan na lagsa, no? Yes. Kanang daghan manggutag Yes. mga kalihukan sa Tibok Toy, pero kailangan kita magpahayahay. Huwag siya tiyop. Yup. Di ba? Taas ang bakasyon. And Of malipayon course, karon taas, kay oo. hapit na. Ano ba yan? Hapit na Kita mo rin balik kabalo. ang Ginoo. Dapat Yeah. malipayon. Kumusta ang Thailand at tiyop? Thailand. Yes, no? Huh? Atong mga kaigsunan dito, grabe mainiton pod kay ilang pag-welcome sa amo dito. So salamat kayo diya Ang sa among Thailand. pasalubong.
Masalukog yun Kung lagi kay kayo. ilipantiya, oy, dili mabit-bit. Okay na na. Anyway, mga kapaglaom, no? I know most of us or all of us would agree no nga ang musika or huni bitaw muna siya ang most loved nato as a Filipino. Agree, disagree? Agree. Yeah, agree. Makadungog tayo sa shopping malls, sa market, bisag asa na lang makadungog yung taog mga musika muna yung makatouch siya to o makahinuklog oy nindot lagi itong lyrics atong alawin And actually, tunay. maka-change siya og mood. Yes, ang you know, music, diba? makatambal po sa atong kakapoy, di ba? O makapakonect sa ato sa Ginoo o kini usab maka-express sa atong ipangbati, di ba, mapakawalaon? Busa makapaglaom, daigo nato ang ngalan sa atong Ginoo kay another hymn nga igidalit sa Perez family nga atong paminawon diri lang sa Harana sa Kabuntagon. There was a man, they call him Jesus, walked the shores of Galilee. He healed the sick and calmed the waters, made the blind and eye to see. He raised the dead and cleansed the leper, had a power to set them free. But best of all, he went to Calvary, bled and died for you and me. I want to Walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. Help my neighbor, oh my neighbor. I want my life to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shine, to hear the word. I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. I wish that I could have been with Him when He stepped out on the sea and heard Him say to Simon Peter, "Come, my son, and follow me. We'll soon the dawn will break around us, and His face we shall behold. Oh, what a time we'll have together, shouting down the streets of gold." I want to Walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. I want to help my neighbor, oh my neighbor. I want my life to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shine, to hear the word. I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. Walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. I want to help my neighbor, oh my neighbor. I want my life to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shine, to hear the word. I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. I want to Talk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. Wow, pagkanindot kayo. Pastor Perez, amo ng church pastor Cagayan de Oro Central Church, mga kapaglaom, no? Thank you kay kauban siya mga kabataan sa Harana sa Kabuntagon. Sa laing bahin mga kapaglaom, tungkol kay pag-ung tuig, pag-una usab ang kausaban o makapalikon o makapahalapad na usab sa atong pagtuo. And this month,
pagkasugda na adunay panalangin ang Ginoo sa Central Mindanao o Bukidnon area mga kapaglaom. Tungod kay duna nay bagong mission ang Adventist Central and Mindanao Adventist Mission. Atong hinabiyon ang mga administrator ni mga kapaglaom. Ato kinintanahon nga video. South Philippine Union Conference in Mindanao and Sulu Archipelago comprises of 4 missions and 2 conferences. Davao Mission, Southern Mindanao Mission, Northeastern Mindanao Mission, Zamboanga Peninsula Mission, Western Mindanao Conference, and North Central Mindanao Conference. Among all missions and conferences in the entire Mindanao, North Central Mindanao Conference holds the biggest population along the coastal road of Misamis Oriental and Bukidnon, with 10 clusters, 51 districts, 696 churches, and more than 88,000 members, which leads to a dream of having a new mission to continue sharing God's love in the locality of Bukidnon. Welcome to Central Mindanao Adventist Mission. Ang NCMC nga teritoryo tungod sa kadako ni inigi himo ang split o karon nahimugso ang Central Mindanao Adventist Mission. Ang Central Mindanao Adventist Mission kini siya composed of 26 districts kay ang kining NCMC is 51 districts and ang coastal naa sila 25, ang Bukidnon dunay 26. Og niining 26 ka mga districts doon na kitay 390 ka mga churches. Ang teritoryo niini ang bag-o nga misyon itawag og Simam. Kini siya ni cover gikan sa Manolo Portage, then sa Malaybalay, Valencia, then dito dayon sa San Fernando, Cabanglasan, o niya ang dito sa Picas padulong dito sa Pontian, and then dito sa Damulog. So maagian na to diha ang Maramag. So bisan pa ang Kadingilan dito sa Picas usab ang Pangantukan, usab ang Kalilangan og dito sa Wao o kana siya sa kaning norte. Karon gisaulog ang first workers meeting diri sa Central Mindanao Adventist Mission. Diri gipahigayon sa Bethesda Seventh-day Adventist Church of our Adventist Medical nga gitawag nga center diri sa Valencia. Og niini nga ato ang Simam aduna pay napili nga mga officers. Ang atong presidente si Pastor Jerry Patalinghog, ako ang inyong sulugoon, Executive Secretary Pastor Porferio Lagunday Jr. o si Sir Edgardo Torniado mao ang atong treasurer. Busa kami nagakalipay usab nga pagpahibalo nga dunay mga upcoming events labi na sa this coming January 25 and 26 mao ang constituency meeting nga didto himuon ang pagpili sa ato ang mga 5 ka mga directors. O mao kini siya nga ang sa tibuok nga Bukidnon nga mga organized church they are gitawag nga mga delegado nga ato ang mangadto aron sa pagpili niini nga mga bag-o nga mga directors para niining atong bag-o nga mission. Welcome to Simam, Central Mindanao Adventist Mission. Nalipay kay kita nga nahimugso kining bag-o nga mission, ang Central Mindanao Adventist Mission. Uban sa mga pastor nga diin na langkob sa pagbahin sa mao nga misyon o kini sila mga maabot og 26 ka buok uban sa mga staff tingali mga 40 ka buok ang among mga workers within Simam. Nalipay sad mi nga adunay mga kigsunan nga bisan pa gani wala pa nabahin jud nakadugog sila nga bahinon dunay makigsunan nga diin nagpakita silang suporta adunay mag-donate og graba adunay motabang aron nga mamugna gyud ang building nga gihimo o himuon paghimuon sa Simam kon Central Mindanao Adventist Mission. Ang among pangandoy nga dili madugay within 2 years masugdan nato o makita gyud nga mutuybo na ang building sa Simam o sa Central Mindanao Adventist Mission uban sa iyong mga pagkampo sa atong mga kapaglaom diha sa gawas nasod atong makapaglaom dinhi sa Pilipinas atong suportaran atong iampo nga diin mulambo kining bag-o na himbugso nga misyon nga kini uta mahimong hingkod sama sa uban nga misyon nato nga milungtad karon o nga kini usab mahimong magwaswagod mahimong magmalambuon ug mahimong malipayon samtang magapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo mag-usa ta tanan dili kay kita lang taga Central o Mindanao Adventist Mission kundi ang tanan kapupunan sa Mindanao ug sa Pilipinas
atong hiusahan ang buhat. Dili sa simam o dinha sa inyuhang dapit mag-usa ta tungod kay atong tuyo mao ang pagpakuyanap sa mensahe nga ang Dios hapit na mobalik. As a newly elected treasurer of SIMAM, I would like to thank God for allowing me to be a part of this organization, of this work. Again, I would like to thank also for the South Philippine Union Conference and likewise the NCMC, the North Central Mindanao Conference, for their management, for their support, all-out support to the inception of SIMAM. Again, thank you, and I would like to return all the glory and praises to God. And we will continue to live with our mission, to call all people to become disciples of Jesus Christ, to proclaim the everlasting gospel embraced by the three angels' messages, and to prepare the world for Christ's soon return. Straight is the road we're called to travel, many the trials along the way. There's a brighter day on the other side. Problems are always there before us, trusting in Jesus we can say there's a brighter day on the other side. There's a brighter Day upcoming over on the other side, other side, rejoicing with the saints in heavenly land wherever abide. I'm happy we'll be. No more pain or sorrow, sadness will say goodbye. Each tear he will dry. There's a brighter day awaiting for me on the other side. Gliding with Jesus to the battle, standing on His amazing grace. There's a brighter day on the other side. Trusting our one who died to save us, soon we will see His blessed face. There's a brighter day on the other side. There's a brighter day upcoming over on the other side, other side, rejoicing with the saints in heavenly land wherever abide. I'm happy we'll be. No more pain or sorrow, sadness will say goodbye. Each tear he will dry. There's a brighter day awaiting for me on the other side. There's a brighter day upcoming over on the other side, other side, rejoicing with the saints in heavenly land wherever abide. I'm happy will be. No more pain or sorrow, sadness will say goodbye. Each tear he will dry. There's a brighter day awaiting for me on the other side. There's a brighter day awaiting for me on the other side. on the other side. You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Once again, no, salamat sa Perez family. Silang manindot nga alawiton. Anyway, makapaglaam, unsa ka ang katuyuan sa pag-extend sa Ginoo sa kinabuhi hangtod ni ining panahon na. Aniya, ang isa ka video, alang kaninyo. Ikaw lang ang pagkasa ko, tanging ikaw. Nandirito tayo sa sanlibutan na puno ng kasamaan at kasakiman. At ang mga nilikha ng Diyos, ang kanyang mga mahal na anak, ay palaging nahaharap sa kalungkutan, pagkakabukod na mag-isa at sa kawalan ng layunin sa buhay. Subalit, itinakda ng Panginoon ang kanyang simbahan bilang isang liwanag sa sanlibutan, ang iglesia sa ibabaw ng kabundukan na may buhay, na puno ng apoy ng pag-ibig at kapangyarihan ng banal na espiritu.
Nandirito tayo sa mundong puno ng pasakit at di makaturungang mga gawain. Gayunpaman, nagawa nating bumangon, magmalasakit, ngumiti at humakbang patungo sa mga nangangailangan. Balita dito, balita doon, mga trahedya at kalamidad. Minsan, di maiwasang mangamba. Ngunit, nananaig ang pananalig sa may kapal, ang Diyos na puno ng awa at bukal ng pagmamahal. Nakailang beses man tayong natumba sa taong ito, ganon din karaming beses tayong inakay ng Panginoon sa kanyang mga bisig. At ngayon, ikaw, ako, tayong lahat sa bagong araw at taon ng ating buhay, patuloy tayong nananalig at lalaban sa buhay dahil siya ang ating Panginoon, buhay na walang hanggan ang kanyang alay. Maligayang pagbati, kaibigan. Isa na namang taon na puno ng pait, saya, lungkot, pagkakataon ng pagkatuto at pagbangon ang nakaraan. Ang iyong buhay ay makabuluhan sa gawain ng Diyos, dahilan na iyong nalagpasan ang mga balakid sa iyong buhay. Dahil ikaw, ako, tayong lahat ay may tungkuling gagampanan. For the year 2019, we're going to use it to minister to God's people through the area of music. That is the gift that God has imbued us with. So we plan to be singing in nursing homes, hospitals, and of course in our local churches, as well as minister to other people outside of the church. And with that thought, we would just want to say hi to our family and friends in the Philippines. Hello to my mom, Mama Litlit, and to my mom Norma and my dad Luis, Lim family in Cebu. And Happy New Year, everyone! Happy New Year! Our plan for 2019 is to be able to extend our word of Christ through our music and also through our message to others outside of the church. A year is just a year if we live it without a purpose. To give glory to God in 2019, I decided to live with two principal goals. One is to enrich my personal relationship with Jesus, and the second is to reach out to others in need. Living God's purpose in my life for this year has never been different in the past years. This life that God granted me is not to be lived for my own. It is to be dedicated to the service of fellow men and of His church, and to bear witness for His amazing love. Hi, I would like to say regards to my family back in the Philippines, and Merry Christmas and Happy New Year. And I am again tasked to serve as an elder of the Filipino International Church for 2019. And I believe that I can give glory to the Lord by humbly serving His flock faithfully. I believe the purpose of the Lord for me for the year 2019 is to faithfully serve Him through His church, to serve and be a blessing to others. I believe that is the reason for our existence. As the saying goes, I shall pass this way but once. If there be any good thing that I can do to any fellow creature, let me do it now. Let me not defer or neglect it, for I shall not pass this way again. A lot of things going on. The best one is I am having a baby. My wife, Bernice, in the Philippines, is pregnant right now, and thank God we're having a baby. It was just a blessing to be able to actually feel like I was God's hands and feet. So that was the main blessing that I was given in 2018. And from there, I got to meet a lot of friends. I became part of the church family, which was I've always wanted to be. I always wanted to feel that I belonged somewhere. So that the Laverne Church truly gave that to me. Wow. Yeah. Yes. Yes. What are those emotions? You try to look back on how great, how God sustained you.
Yes. And nakita na to ang leadership nila labi na sa mga Pinoy nga bisan mo adto sa gawas sa nasod naagyod ang pagka-Pinoy kanang mga iway leader sa unang panahon naagi na siya dili mawala. Yes. Mga kapaglaom. Okay, Chins. Karon nga nagsugod na ta sa bagong tuig 2019. Let us start this with choice, no? A smart and healthy choice. O gisugdan na sa itong mga kapaglaom diha sa Doha, Qatar. So na sila gihimo nga aquathon. Ug karon mga kapaglaom adto ta sa Doha, Qatar. Tuod kay ready na si kapaglaom J-Lord alang sa pagpahat sa ilang mga aktibidades dito. Tara, let's go! Aniya kita karon nagasaksi og nagaapil sa usa ka aquathlon event dinhi sa All Church Village nga gipasimunuan sa Health Ministries Department dinhi sa Doha, Qatar. Diin giapilan sa mga kaigsuonan ug kahigalaan sa pagtuo. Aniya ang pipila ka mga footages sa aquathlon event. This activity is a swim run activity, as you all have already seen, and everyone has enjoyed. We, as organizers, enjoyed ourselves as well. We have done this activity because we wanted our church to be part of a cause that supports the children of the Middle East and Africa for their education. And this is a road to awareness effort that is collaborated by majority of the hotels here in Qatar, right? Yeah, so it's a hotel collaboration effort that they have, and it is an honor actually that our church has been a part of it and that we were able to give. Actually, yung event napakaganda kasi family-oriented yung event. Maraming salamat sa event at sana marami pa ulit. And this is my first time to this event and it was very fantastic. So I am really grateful that you host this kind of event, and I wish if you have more event like this, I will be participate. Ang gawain dito ay nagkakaroon tayo ng pagkakataon na makibahagi sa mga itong gawain upang ipakita na tayo bilang mga mananampalataya na Seventh-day Adventist ay nagkakaroon ng nakikibahagi sa mga itong pagkakataon. It's a privilege to be part of the aquathlon that we did today. It is an honor to be part of the health ministry's efforts to promote fitness and health to our church, and we are blessed that we were given this opportunity. This is the initiative of the Doha Seventh-day Adventist Church triathletes, and our only advocacy is to glorify God through these activities, through physical fitness, through health, because that is our passion. And if you love health, if you love fitness, if you like exercising, if you like working out, come work out with us, because we are a happy bunch and we actually have, you know, these things that can help promote our advocacy. Daghang salamat diya sa Doha, Qatar. Wow. No? Yes. Ay health ministry nila, mabanding sa mga ilang family. It's aquathon. Sila mo'y ga-organize ato. Nindot pud no ato tong buhaton labo na karon Yes. nga Yes, humana New Year karon dagan tang gipangkaon nga dili Mayo at December. Dapat ato atong kwaon no mag-aquathlon ta. Kaso lang, di ko kabalo mo salo. Magtuon nagsalam Mateo. Pwede man. Katong ang imuha ramang langoy, katong dog style nga upuha. Magbaklay lang kung sa mupula. Daghang kay mga gitulo sa di ba sa camping dia sa mga pathfinders. Yes, nana siya. Muna Tulo na nga, siya. atong pasalamatan gyud nga ang mga Pinoy nga moadto sa gawas pag muagi na ganina sila og muatin og camping unya mga iway leaders nindot kay Mugawas gyud ang ilang Mugawas gyud. Magamit. Bisan asa. Yes, sa laing bahin mga kapaglaom from Doha, Qatar moadto na usab kita karon sa Korea tungod kay dunay dako nga library dito. Unya dunay nagkalain-lain nga mga libro ug importante kini kanato. An atong tan-awon karon ang mao nga video ani si Saysay. Saysay pasok.
Henry Ward Beecher once said that a library is not a luxury but one of life's necessities. Welcome to the Starfield Library here in the land of morning calm, Seoul, South Korea. Starfield Library, which opened on May 2017, is a gigantic, visually pleasing library located in the Gangnam district in the city of Seoul. It is known among tourists and locals as the latest cultural attraction. With a spacious area of 2,800 square meters, this library is open to the public free of charge. This library consists of 3 13-meter-tall bookshelves packed with approximately 50,000 books and magazines. The library boasts Korea's largest collection of magazines of over 600 different titles, including the latest editions and international magazines. The up-to-date ebook system is especially popular among the visitors. Not only does the Starfield Library provide comfortable reading space to its visitors, but it also offers a variety of monthly cultural events and performances with different themes on a daily basis. All these books offer enormous knowledge and vast information, but there is one book that surpasses them all. This book tells about the story of Jesus, the main source of wisdom and knowledge. This book is no other than the Bible. John 5:39 says, "You search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me." The Bible is not meant to be a home decoration. It is a book that talks about eternal bliss and damnation, and the contents thereof are life-changing. This book will point you to the source of life and all true knowledge and wisdom. So open that book and get to know more about your lifeline. His name is Jesus. And as the wisest king of Israel once said, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding." This is Raisa Onikabaho wishing you God's richest blessings. Annyeong hikasay. Daghan kayong salamat kapag laom saysay. Nindot kayo ito yung giingon, di ba nga, open the book and get to know more about your lifeline. Yes. Oh, diba? Ang Bible dako dili lang sa kanang marag sa furniture sa imong balay, di ba? Yes. Marag decoration lang. Decoration na lang. Dapat paspasa na lang kay naabog na kayo. Yes. So ato gyud nang basahon gina nato kuya. It's a challenge for us this year nga kailangan pa yun natin mo dig deeper sa word sa Ginoo, atong tun-an and kanang giingon niya because God is our lifeline. Siya atong source of strength and inaot nga we have that desire to know Him more. Pinagi sa pagbasa sa atong Biblia. Correct. Yes. And from Korea, from anyo nga sayo, o diba? At nata sa Pasadena, USA, mga kapaglaom, og atong himamatan, si kapaglaom Jebson alang sa ilahang gipahigayon nga special year-end program mao kini ang My Tribute diha sa Light Above SDA Church, Pasadena, USA. Aniya mga kapaglaom, atong tanawon. Truly's marching on. Hi, anya kita sa Lasdak is the church. Lasdak mean Light Above Seventh Adventist Church here in Pasadena, Altadena, Pasadena, California. Kita naga-witness sa usa ka celebration ni nga church, kini nga church puno kini sa mga talento. Bata man paingon sa hamtong. Sa karon 2018 tribute nila sa ilang church talent. So we're witnessing the year-end program of this church. Destined for greatness with a passionate faith, moving in His power,
it has been the idea of most of the members of this congregation thinking of what the Lord has done to us. We have to also do something in thankfulness to Him. We have to do anything that will give to Him the glory and to exalt the name of the Triune God. Purpose ani nga program among i-train among youth to be future leaders sa atuang simbahan diri sa Lasdak. It's beautiful here. We got a church full of people who just absolutely love God. The singers are amazing. We got a great leadership here. Pastor Labith is an awesome teacher who loves God, who's just a great teacher. Well, I'd like to praise the Lord for the beautiful program that we had. And first off, I'd like the music that we just had heard, because I know it feels like home, and it's like you're homeward bound already. And the feeling that you are with your fellow loved ones who are also here to worship the Lord, parang it's really great in our feeling, especially sa lahat ng nakikinig kanina. The battles I would face, forever running, losing the race, will it not It's really nice to end the year singing praises and thanksgiving to God amidst of the trials that we encountered throughout the year. And here we are, claiming God's word that says, give thanks in every circumstance. 2018 is almost part of the history, but we're looking forward to the 2019. But this church, the talent of this church, is preparing for that great reunion in heaven, which you and I will be singing someday. God bless everyone. Type the word evolution in the Google search line and you'll be surprised to have over thousands of results. A similar scenario would also go to creation, which will lead you to hundreds of sources. What are the major issues and concepts concerning creation and evolution? Why do we even squabble over this? Does it really matter what we believe about where we came from? These controversies an overwhelming large subject, and the debate on this issue has no sign of diminishing. This issue has been going on for over 200 years that predates Darwin's publication and the origin of species. Even within Christian circles, there are numerous positions taken to include those who affirm that the universe is a babe and those who aver that the world we're living in is older. How should a Christian understand these two contradicting concepts? Become the source of lucidity on the issue of evolution and creation. Matters that matter, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, bagong tuig o ganyan na po kita sa pagtuki-tuki sa kamatuuran based on the Bible o until now, nagbagong tuig na lang ta na paghihapon ning an ending debate on the beginnings of man. Asa yun ay tagikan? Is it the creation theory or the evolution theory? And to discuss this matter with us this morning is no less than ang among kinakusgan nga boss, the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist Communication Director, Pastor Heshbon Buscato. Good morning, Pastor. Happy New Year. Hello, good morning. Happy New Year. Happy New Year. Lipay kay ko nga niabot pagitag 2019. Yes. Praise the Lord. Blessing kayo. Naka-power Praise the ang Lord. pag-create si Ginoo sa ato nga niabot tag pila ka tuig hangtod karong panahon. Correct, Amen. diba? Amen to that, Pastor, no? Kay naiuban yun in town. Ba? Oh. So, maring gingon nila nga. Makabot sa 2019. 2019. Nakitaan ni pasalamat kayo. Yes. Gabi, Pastor. Sugdan na to, Pastor. Okay. Kay ganina, no, gisugdan na to ang atong program on the creation, diba? As recorded in the Bible. Genesis chapter 1. Nganong importante man kay ni sa ato, Pastor, nga masabtan nato ning creation nga story? Ang creation manggod mga kaigsunan mo ni mo hatag nato og concept nga kitang tanan mga linalang. We are all created beings, Ma'am Angel. Whether we like it or not, bisan tuod og giutong ta sa atong inahan nga tao ta,
Mga anak kita sa Dios, gibuhat kita sa Dios tanan. And by the fact that we are all created, naatay creator. Ayun. Unya, kining atong creator is a powerful God, relational God, concerned God, and a loving God. Gusto siya nga makigrelasyon sa mga tao nga iya gibuhat. Kita na siya. Wala lang tanya nga gihimo lang unya o sige panginabuhi mo iyahay na ta bari-bari na bahala wala. So pastor, unsa man ang mga dagkong isyu nga may tungod niini? Kung atong i-compare ang creation o evolution, actually nagsumpaki ay gini sila pag-ayo. Ang evolution would tend to explain things according to science. Correct. The process of ang proseso niya na naibaluan nato kitang tanan nga nag-eskwela o philosophy sa mga universities and colleges. Yes. We are bombarded with these ideas kabalugitan. Gani ang uban mubalhin na og mga baruganan from a person who believes fully that there is a God. Moingon sila hinahinay nga, uy, puro nag-claims ang evolution by Darwin. By the way, ang evolution theory is conceptualized by Charles Darwin in 1830s to 1840s. Gani na publish ang iyahang theory of natural selection. Correct. On 1850s na, early 1850s. O kining pagtuo ni Charles Darwin claims a very strong reasoning para sa tanan nga dili na mo tuo og recent creation. Okay nga naman ang issues dinhi iyang gi-claim nga ang tanang mga butang came from a certain origin which takes millions and millions of years from the past, which is opposed to the doctrine of creation. Kaya ang creation man God in scriptures tells us that we are created recently. Unya kita nga tawo wala ta nag-evolve gikan sa simpler organism. Okay, ang theory of evolution gikan man ta sa single cell. Hangtod na himong complex, diba? nag-mutate. Hangtod nga nahimo na tang lower form nahimo na tang nahimo na tang unggoy. Gikan sa unggoy. Unya kay murag liwat-liwat man ta sa unggoy. Sa atong forelimbs, atong linakwan o atong dagway, di na maglayo. Until niabot na ta sa ingon ani nga complex kayong intelligent humans, mga tinsunan. So that's evolution. But in creation, na ay Dios gyud nga nag-design sa ato. Nagbuhat sa ato according to the accounts of the scriptures. So kung imong tanahon ang Bible, especially in the book of Genesis, makaingon gyud kang sumpaki gyud siya sa theory of evolution. Extremely different, pastor, no? Yeah, extremely different. Pero pastor ba, kana siya no kay is it possible kay sa science magud pastor, di ba, kay evidence based man yun na sila pastor, o di ba? Mo nang makita nila kay ang katolaging ape closest man ta sa iyaha og traits og body structure ug uban pa unsa na nilang mga explanation diha. Is it one of the reasons, pastor, nganong naay mga issues nganong ni-emerge ang kana bitawng evolution against creation kay because Charles Darwin was able to present evidence kay sa Bible kung tanawon nimo man gud, if you read Genesis 1 unya kung hinahanglan kag evidence so man na nimo, is it one of the reasons? Actually, kung mag-base na sa science can also be a good tool to prove that we are created in the recent years, around 6,000 years ago. Ma-prove na to na. Unya, ang gituuhan mo gud nato, nagtuot ang created, we were created in 6,000 years. Sila ni Adan ug ni Eva, and that there was a worldwide flood nga nahitabo. Science could actually prove that. And because of this, ang mga claims pod sa evolution could also be refuted by science via the accounts of scriptures. So mo na nga not necessarily nga ang atong attitude in refuting the theory of evolution nga ingon ana na lang gyud, kundi we need to be open kay pinaagi sa atong pagka-open mahimo ning avenue para sa Ginoo nga ang ato ang openness with scriptures and with science could give way
for those who do not believe in God. Mutuo gihapon sa Ginoo. Ano? Kining mga natural processes nga gi-claim sa evolution. O ang mga mechanisms actually masabtan sa tao nga naa gihapoy Dios nga naghatag og means for these organisms to survive. Yeah, so naagi Dios nga nagatiman niya ng tanan. Ba kay kung wing ba ko manaw ni mo, di ba? Gaginhawa ta karon no nay hangin. Gumoyon tag ni form ta. Also ni mo nag-explain ang hangin wing be. Pero di po gumusugot nagikan ta sa unggoy oy. Katong mga Miss Universe dia mga og mga kwanda sa tibok kalibutan musugot kato sila inog unggoy gikan sa unggoy so dili gino. Pastor, kining unsa maduna ba ni dako nga kalampigitan sa atong pag-alaga diha sa Ginoo nga exactly kanisiya? First of all, kung usa ka ka-distraught nga tao, naglibog kag may Dios ba o wala, labi na gyud ang imong mga pag-ampo wa matubag, ang imong gipangayo wala mahatag. Lagi kay tendency nga mo resort ka sa claims of evolution kay ingon man ang evolution nga walay Dios. Yeah, but if you are anchored in the theory of creation, nga nagtuo ka nga naay Dios, but despite sa atong complexities ug sa atong mga problema nining kalibutan na since sin entered mga kaigsuonan. Yun. Usahay makaingon ta nga nawala ang Dios but He is still there, faithful to His promises in Scriptures. Ang ato yung kinahanglan mga kaigsuonan, sulayan na to siya according to His claims and we will all be able to prove that. Yeah, di ba? Kay Ma'am Jill, ang uban medyo tanaw sa amin apiki-apiki now, musugot naman lang sa evolusyon. Di ba? Pero gwapo-gwapa ka, di ko musugot eh. Di ba? Oo, because di ba Pastor, we are created in the likeness and image of God. Yeah, pero Pastor, diba? dito kita sa creation kay mga gwapo-gwapa beta. Liwat kita sa Ginoo. Amen. Amen. Di ba? Pa Pastor, kuan lang siya, kana bitong Pangutana nga ang creation would also speak about how we worship God. Yeah, that's it. Kay kining tanan kung natay creator mga kaigsuonan, siyempre imong i-recognize nga naa kay magbubuhat, imo siyang daigon because He is greater than you. Yeah, He can provide everything for our survival. So diha ta mo daig sa atong creator mga kaigsuonan. Mo nay rason nga mga creator ta na at mga created ta na atay creator musimba kita sa Ginoo. Correct, di ba? Umuna di ba on the seventh day God rested. Yes. Diba? So, bisan pagbali-balihon, at the end of the day, makapangutana gyud kag asa lugar to gikan to singular cell. Diba? Kung imo na siyang kuanon, diba? So, we are... ang difference sa theory, sa evolution theory o sa creationism, ang evolution, mura og by chance lang ng lugwa ang tanan. Lagi ba? The Big Bang. Nagi siya process. Pero sa theory of evolution, mga kaigsuonan, we are created out of nothing. So, kung baga, wala tagi, paagi o kanang dugay kaayong ang natural selection manggod mura siya og survival of the fittest ang kuan niya. Kung ikaw na kay maayo nga traits, mo survive gyud ka. Kung compare sa lain. Pero nahimo na ta sa Dios nga ingon ani na tadaan. Mao na nga ilalang ta sama kaniya. Yes, in the likeness and image of God. Yes. Diba? Kanapawa na yung mas like klaro, ana. Pero mangutana ang uban, ganun dito sa Amerika, mga gwapo dito sa gwapa. Pero ang Ginoo na nakabalo, ana. Correct. Kay beauty is in the eye of the beholder ko na. Pastor, would you have like your parting words and then greetings sa ato ang mga kauban din ha kapag laom ka bagong tuig karon. Yeah, sa tanan na to nga mga viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon World, we greet you an abundant Happy New Year sa tanan. Yes. Ang Ginoo daghang kay sa mga plano. Ang uban tingali nag-wonder why we are still here. Pero probably ang mga tubag would be God is still giving us more chances to make things better. Correct. Amen. Sa mga dili maayong nahimo na to in the past. Sa relationship, sa atong pagwali sa balita sa Ginoo, o sa atong pag-prepare sa atong kaugalingon alang sa end of the world ug sa iyang pagbalik. So, Happy New Year ka natong tanan. Yes, no? Start anu. Daghang kay salamat, Pastor. Og sunod na pod, Pastor, ha? Nagsugod na pod Pangutana. Diba? So, mga kapaglawom, no? Ato hinumduman that we are all, like we have said, created in the likeness and image of God. And what Pastor said, this year is a new beginning for each one of us, diba? To continue on with our
mission ug sama sa gibuhat ni Awing sa mga kadalanan nangutana siya unsa ba di pangutana dito Wing. Ato ning tanawon mga kapaglaom ang Bible Beats. Muanhin na punta sa 2019 unsa man imong memory verse o ngano? Labi ko kayo religious pero if God is with us, we will be against us, something like that. Nganong katuman nga verse? Kay kanang sa akong life kay bisan unsa na kanang situations, dili gid ko ma-troubled kay kabalo ko nga na si God para sa kuha. Wow. Namoy memory verse ikaw ma'am? Wala. Ikaw ma'am, naay memory verse nakabasa na mo Bible. So wala. Sa una pa. Sige, kung wa mo nakabasa Bible, muhatag kog Bible. Maybe it's still John 3:16. Okay, go. Even though it's still 2019, that verse still stick in our minds na kalang always reminds us that He will come or they because father and son. So, yeah. Dili kay ko sure sa which verse it was. Pero I know that it was from Corinthians and verse 14 ta siya. It was, let all that you do be done in love. Always ginako na ginachant sa akong self in everything that I do. So, thank you. Unsa imong Bible verse for this year 2019? Abi na mga question kay mga 1+1 anak. Lahi nila eh. Sige lang. Sige ikaw ma'am. Unsa imong Bible verse for this year 2019? My Bible verse for this 2019 is Philippians 4:13, which is, I can do all things through God who strengthens me. Anong kana man nga verse? Every time nga sad ko mo, dyan ang ganana, Sir God nga, kanang everything that I do, kalbalo ko nga, nasi God sa ko ang side. John 3:16. Okay. Sana nga verse kay murag makuha ni mo bitaw nga it reminds you nga lagi love ni God. So tama nami hatag from Hope Channel. Okay. Unsa imong Bible verse for this year 2019? Psalm 139 verse 21 lang. Okay, go. I hate them, O Lord, that I hate thee, and am I not grieved with those that rise up against thee. Nganong kanay mo napili? Kay there's no point in hating anyone, Mom, pero it's like as long as you learn to love others like as if they are like you, Mom. Treat yourself as a good person because we're all created as God's children. So there are no enemies really. Wow. Kami hatag sa mga nga balunan. From Hope Channel. Okay, thank you sa time. Thank you. My Bible verse for this year would be katulad sa Corinthians that love is kind, love is patient, it does not envy, and it does not boast, and it does not hold records of wrongs. Because I believe that in order to have world peace, we need to love each other. And when we love each other, we learn to understand each other and to accept one another. That's all. Pang Miss Universe! Pang Miss Universe from Hope Channel. Thank you sa imong time. Tanan nga verse sa Bible, nindot kay na siya masahon nimo na. Nindot natong kay si Jesus mao gid ang sinugdanan sa Bible. Kung mabasa ka, sama nga nag-communicate ka ni Jesus. So basa kita Bible, importante gina. Basa tatanan. Ang experience nato ron nindot kayo. Doon na tayo pasalamatan nga sa ato mga giveaways. Ang The Flock Music Ministry, salamat kayo sa inyo. Yes, and Pastor Duroy and family, thank you kayo sa Bible nga imong gigahin para sa Bible Beats. Daghang salamat. Daghang salamat. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran. Angel Tondayag. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. May buntag mga kapaglaom o happy Sabbath kanin tanan. Bagong tuig, bago na usab nga mga challenges atong kinabuhi og kitag padayon gihapon sa pag-ampo sa Ginoo. Pinagi ni nato nga programa ang 777 prayer diri sa atong program ang Let's Pray Today. Ikaw banda sa pag-ampo si Pastor Hashbon Buscato. Pastor, thank you so much. Good morning, Bod. O Pastor, ano yung mga prayer requests ang ipadala sa ato ang programa. Ang una akong pagbasahon, atong iampo sa pinasahi si Zilabs Veralo. Ano na siya hilanat o nihubag po ang ihang mata.
Kaduha, let us also pray for Brother Resin Baslot, na stroke siya o na-confine siya sa Cagayan de Oro Medical Center. Katulo, si Lola Eding Pugusa, ato yan po nga siya unta makarecover na sa tanang balatian nga iyahang nabati. Ato sabihan po ang family no sa Aguinaldo family no tungod sa pagpanaw ni Pastor Wilson Aguinaldo ug apil na usab ang Macarayan family no sa pagpanaw usab ni Pastor Alnimar Macarayan. Ug ato usab giapil sa pagampo ang bag-o na nato na himo no nga conference o ang Central Mindanao Adventist Mission. Start. Magampo ta mga higala. Among Dios nga magkagagahom o magiluyon sa tanan niya kining imong mga katawhan karon miduyog sa pagampuay sa tanang mga katawhan sa Cebu kalibutan matag alas City ang oras sa buntag ug sa gabi. Karon buot namo nga daygon ikaw sa daghang mga panalangin sa imong pagpalabang kanamo gikan sa tuig 2018 hangtod nga amo na sinati ang pasiuna nga mga kaadlawan sa tuig 2019. So far, O Dios, malaumon kami sa daghang mga panalangin nga imong gibubo sa imong mga katawhan na kining tuiga tinuod gyud nga mabungahon ug magmalampuson. Ani ay pipila ka mga katawhan nga buot namo nga tuboy diha kanimo sa ilang mga kahimtang. Si Silabs Beralo, gihilantan siya o naghubag ang iyang mata mo siyang giampo nga imo siyang duawon ug hikapon pinaagi sa imo ang gamhan nga kamot iyang masinati ang imo presensya niining adlaw. Si Brother Resin Baslot usab na stroke Ginoo paamong giampo iyang hinanali nga recovery ug ang imong pagpakigkauban kaniya kuyog sa iyang tibok panimalay. Amo sab giampos pa na sa paagi si Lola Iding Pugusa, daghan siya gibati nga mga sakit-sakit sa lawas. Iyang pangandoy O Dios ug handom nga mahawa siya gikan niini nga balatian. Palihog hikapa ug duawa siya niini mga taknaan. Nasa impagi giampo sab namo ang panimalay sa among mga magbubuhat nga ni taliwan gikan sa ilahang kinabuhi niining kalibutan. Among giampos pa na sa impagi ang panimalay ni Pastor Wilson Aguinaldo sa iyahang struggle sa pagpakabuhi o pagbatok sa iyahang balatian. Atay siya o naakaron sa kasamtangan nga paghaya. Giampo namo si Ma'am Shirley, ang iyang mga kabataan o ang tanan nga sakop sa panimalay mga kigalaan na nagbangutan. May ngunusab sa panimalay ni Pastor Alnimar Macarayan nga mitaliwan usab. Giampo namo Ginoo ang iyang pinalangga nga asawa o anak, mga ginikanan o ang mga kaigsuonan nga iyang gitalikdan. Ilang pagbangutan O Dios mahumpay pinaagi sa gasa sa presensya sa imong balang espiritu. Ug labaw sa tanan niining takna pinasahi nga among gipangayo ang imong panalangin nga ibubo ilabi na gyud sa pagsugod niining tuiga sa usa ka bag-ong buhatan sa Seventh-day Adventist Church sa Bukidnon area, Central Mindanao Adventist Mission. Ban sa pagdumala ni Pastor Jerry Patalingho ang bagong presidente, Pastor Pelagunday ang executive secretary o ni Sir Dodong Torniado niya mo ang treasurer. Magpili ay sila O Dios sa ilahang mga direktor sa katapusang Sabado niining bulana. Ang imong paggiya magkadumala niining tanan aron mapahiluna ang dako nga demand o hagit sa buluhaton sa simam. Salamat O Dios nga dilin mo pakyason o kawangon kining tanan mo nga mga pangaliupo. Imo kining ibalik ka namo nga may positibong mga tubag tungod og alang sa kamayaan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas sa iyang ngalan namo giampo kining tanan. Amen. Amen. Salamat Pastor. Yes. O sa ito mga kapaglaom, kung aduna kamo yung mga pag-ampo, mga hangyo, mga pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo, o bot niyo kining ipadala pinag sa itong programa, pwede kinyong isend sa itong contact number, makita sa yung TV screens, pwede usab sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kining Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. We have labored and now lingered from dawn till setting sun, counting we forever ready until the Lord shall come. When our work on earth is over and every knee shall bow, I want to meet my Savior with my hands upon the plow. Keep your
gospel plow. On a gospel plow. Heaven shining gold. Heaven shining gold. Is waiting now. Is waiting now. Keep pressing on. Keep pressing on. Don't look back now. Don't look back now. Keep your Keep your hand on the gospel plow. On the gospel plow. We plow the fields with patience, waiting for the harvest time, sowing seeds of salvation until the laying by. Looking forward to the reaping, we must peace that pass somehow, with our eyes upon the Master and our hands upon the plow. Keep your hand on the gospel plow. On a gospel plow. Heaven shining gold. Heaven shining gold. Is waiting now. He's waiting now. Keep pressing on. Keep pressing on. Don't look back now. Don't look back now. Keep your Keep your hand on the gospel plow. Keep your hand on the gospel plow. On a gospel plow. Heaven shining gold. Heaven shining gold. Is waiting now. Is waiting now. Keep pressing on. Keep pressing on. Don't look back now. Don't look back now. Keep your Keep your hand on the gospel plow. On the gospel plow. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na po kita mga kapaglam sa paghatag og tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, this may sound cliche, but I believe I really need some kind of peer help because I tried self-help but didn't work. I really wanted to reboot the system of my life and get rid of this procrastination from ruining my life and my career. I think I am unproductive this past year. I wasn't able to achieve those self-improvement plans. I was the last employee to pass all those year-end paperworks. If you'll ask me to list the things I have achieved, well, most of them are on-screen movies and games to be specific. Please help me to overcome procrastination. It really hit me rock bottom. Ayun. Diba? So, issue sa kanabitang pag-accomplish of things. So, pag-procrastinate because earlier, wala pa tayong live, diba? Na-story ni Bing. Nagyo taong kanabitang inanag yun iyahang process. Kay ang ilaha sa uban pa ang creative juices nila mong gawas sa kanang last minute kung kay na may pressure, di ba pastor? Oh, 11th hour na siya. Pero unfortunately, lagi na siya impact sa imuhang productivity. Di ba? Kay una na ang quality. Di ba? Ikaduha na kung pila imuhang na accomplish. Kung na-target ba yun nimo. Okay lang kung ni master na ka sa pag-procrastinate. Ba nga ka ng anad na kay ka nga accomplish gyud ka because there are people really creative people who are like that. Diba? O mga kapaglaw man niya kita karon full force. Bagong tuig with Pastor Heshbon maghatag og tambag. So fit sugdan nato. Kung sa imong mahatag nga tambag sa iya. Anyway, diretso ta kayo at the time. Maybe mga kapaglaom sa tong center, you will make a list of your top priorities. And then, mahimo na mo siya, hayaan din ka magtanaog sa lida, maghatag ka games, magtulak ka games, kaya mo na imong rewards, imong kaugaling. Correct. Mura gina sa suggestions sa imo. Make a list of the things that you need to do. Yes. Daily na siya fits. Yes. Oh, Bing. Ako i-get rid of procrastination, no? Kaya it will hinder, it will keep you from into real progress bitaw. Siguro do the hard work first. Get rid of perfectionism kay mo usay na perfectionist. Yes. Usay kuan manggod ka ng dili taganahan sa mga butang dili wala na gi-picture nato kay wala siya sa moment. So kana lang tapos if na kay na accomplish nga na butang, have a break. Celebrate. Diha ka matawag mga movies. And of course, no, make every moment count. Kayon, di ba? UP.
mo tambag ko, Ma'am H. Maula ko mo tambag kay murag. Relate? Kung tambag. Yes, Relate. So, dili lang ka ikaw ang nainana nga pagbati. Correct. No? Daghan po ta. Well, anyway, siguro, ako mong ginabuhat at the end of the day, gina-evaluate akong kaugalingon. Unsa akong nabuhat karon na day? Na-achieve ba na ako ang akong goals ani nga day? Or yes, ang imong checklist. And as much as possible, ilayo imong kaugalingon sa mga temptations. Correct. Or distractions sa phones, unsa pa na sa computer, di ba? So, ato gid ka kung unsa imong goal ana nga day, buhata diretso ayo na unya-unyaan, no? Wala na ato atong mga manyana habit nga unya na. Ayun. Kay kana unya na mahimo nang ugma na sunod next year na Next year na next year na lang. Hantod. Oh, di ba? Daw biwing. Kani siya. Lisod-lisod ni siya po para sa iyahang aside. Mo gani nagpatambag siya. Gani. At least ba, there is an acknowledgement. Yes. Pero karon bagong tuig. Mo na ingon bagong tuig. Bagong kinabuhi. New Year's resolution ni mo na siya. At least nakabalo siya sa iyang kakulangon, sa iyang kagalingon. Ay mga tao nga, ako po basino na po ko'y kakulangon, wako kabalo ba? Kung sa ako kakulangon, siya nakabalo siya. Mo na nakanindot nga kabalo ka. Kay at least, imong New Year's resolution, imong focus na nimo imong kaugalingon. Ay, pag kuwang pa sa lain mo, focus ka, New Year ron. Serious na katambag. Mo focus ka sa imong kaugalingon. Muna yung resolution po. Para, nakay goal sa imong kinabuhi. Correct. Hindi kay, sige ran yung, Hatag lang. kanang tao nga maglayaw-layaw ang kinabuhi. Pag last days, wala, magmahay ra ka. Correct. So layaw-layaw, lasaw-lasawing ba? Ano siya, layaw-layaw? Pastor, unsa na to siya? Unsa pa daw kuno'y pwede niya mabuhat? Actually, daghang kayo ang lista nga pwede na tong himuon. Kay gusto matag kabaguhan. Pero muhatag lang ko og pipila ka mga importante kayo. Una, remember what Manuel L. Quezon has said. The Do late not live for president. tomorrow what you can do today. Yes. Pilgi na siya sa mga yahang core gyud nga mga tambag para Do sa it mga now. Pilipino. Do it now. Yang ikaduha, murag mo salir na gyud karon ang schedules ug ang reminder. Ayun. Naa kay cellphone, unsa may gamit ana. Correct. Tungod tingali cellphone, nagsige lang tag Facebook. So, balik siya pero gamit, games. Organizer siya, Pastor. Gamitan na siya nga ang iyang calendar, butang nimo din ha, unya, ipaset ang mga reminders. Mao gyud na mo ring gyud nimo, ayaw gyud og snooze kung mahimo tanggalon nimo ang option nga mo snooze. Imo gyud na siyang himuon dayon. And for example, naa ka nagtrabaho sa computer. Unya, ang computer na internet, mohimo ka sa imong report. Kung ang internet distraction, pwede na nga imong i-disable ang imo ang connection. Struggle yun na siya kayo. Kay, of course, in this kasulatan highly yan, wired society. Correct. Mag-research ka pananglitan, unya na internet, mo research ma kay internet-based man imo ang research. Then lahi na po din yung research ba kay mo sa dito sa mga bars, tawa dito ang Facebook, tawa dito ang YouTube. So malangay kita pagayo. And lastly, huna-huna ang imong accountability and the importance of time. Ang tanang tao sa kalibutan parehas gitagaan sa Ginoo og 24 hours. Correct. So, ang uban depende na nila giunsa nila paggamit ang ilang oras. Ang ubang mga tao nga successful kaayo nagmahay ngano nga 24 hours lang. Hala no. Whereas ang uban moingon nga kadugaya pa pud mahuman ang adlaw. Uy, wa na ko ilang gihimo. So take note of a person's accountability of his own time. And precious na kayo kausara na moagi dili na ginamubalik. And lastly, ang Ginoo is taking a look at how we manage our own life and our own time. Napaday last, nining ato ang letter sender. I think you need an inspiration. Oh, yun. Kaya walay mo pero dili hagit na sa siya nga imo. love-love lang nga inspiration. Pwede parents. Pwede parents. Pwede goal nimo, no? Goal nimo nga. Makabalay gyud ko ani mo og gini-reward Si Fitzky pinalti kayo nga. Pwede daw love life ba? Actually, pwede love life. Pwede kayo problema. Pwede ang love life. Tungod kay you have somebody nga gusto nimo nga malipay nga na-change ka. Ayun. So, have someone which will always which will be your inspiration. Wala punta ka ba? Kaya ang tambag ni Pastor. Correct, diba? That's Have all. the go, have the inspiration. It can be the goal, it can be your love. O, katong kang fits. Gani, kay tandem mag yun na siya, diba? Oo, mao na siya. So, maintain yun si Fits. Magpagog tuig, manggani ang kong ma-maintain. Diba, Fits? Let's talk about that
later, Correct, offline. no? Bottom line is do it now, no? Correct. And believe the beauty of your dreams. Oo. Kasi nga, imo nang maangkon. So mga sa atong letter sender, no, unang-una, we really appreciate, no, kay the first step to resolving an issue or a problem is an acknowledgement of it, and you have acknowledged it. It takes a habit ba sa kanilang gipang kuan, habit forming kay like UP, I was once like that, but it took me somehow, it's still a struggle pa biya gihapon kay sometimes it's so nice to just lag, diba, and laze around, but if you have that goal in your mind, diba, sakto gito, sulat, and then at the end of the day check kung asa nakandapita para that would serve as your guide. Kay dagang kay distractions, diba Pastor? Dagkan siya kay distractions. All you have to ay awing focus. And eventually, sa gingunibing, mawala na hinahinay ang imuhang procrastination. Dili na siya in-snap of a finger ha. Like we said, it's a habit. Okay? And please continue on praying with God for that nga mawala na siya. And, di ba, it helps also that if you associate with people who are goal-oriented. Di ba? Kaysa ka ng inana. So, associate yourself with people like that. No, I hope that tabakan ka na mo sa amuan diring pag-istorya, and we pray that you will have a very productive year this year. Okay? In as much as ang amuan pong programa. O mga kapaglaom, mubalik pa inyong paboritong programa sa adlaw Sabado, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Hi! Happy Sabbath! You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Greetings from Jonathan, Katoliko, and family. Yes, mga kapaglaom, kami nagabalik din sa Panimbaya sa Kabuntagon. And under Panimbaya, wapag yun mahuman rin na mag-discuss. Kay apil mo yan eh. Maman, relate. And mga kapaglaom, tungod kay bagong tuig kita karon, muadto na usabta sa mga bago nga nag-birthday. Diha sa birthday bulletin o gatong tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday sa akong uncle. Birthday din niya karong adlaw. Happy birthday, Uncle Calvert Prieto diya sa Taguig. Yes. And sa tanan nga nag-birthday karon, happy birthday. Of course, dili mawala. Kantahan na. Kanta. Yes. Yeah. 1, 2, ready? Happy birthday to you. And karon mga kapaglaw, madto ta sa Bible Trivia. Our question for this day is So again, tawag na 0927-777-5602. Yes. O mahibala na nila, no, for sure, na nasa mga first chapter sa Bible sa Genesis. Correct. Yes, open your Bible. Ayan, yes. so Dapat yun natin i-open natong Bible, no? Especially karon nga month, gi-declare ni siya nga Bible Month. Ayan, no, mga kapaglaom, nasayod baka mo nga formal na nga deklara ni President Rodrigo Duterte ang bulan sa Enero as National Bible Month. Yes, no, kini man yang gipirmahan ang proclamation or communities. Dugang paniini, base sa kasaysayan, makita ang maayong epekto niini sa Biblia o maayong epekto sa Biblia sa katilingban o kung giun sa kini paghatag og inspirasyon sa mga katawhan aron mahimong maayong lumulupyo. Presidential proclamation. So, yes, no? So it's really enticing ba to start the year, right? Yes, by reading the Bible, di ba? Katong na yung mga Bible po sa ilang mga balay nga wala na nagamit, pwede nila na ihatag. Pwede mo na ipadala din sa channel para mahatag po na ito na. Kana bitayin itong mga gadget, di ba? Karoon ng mga Bible sa mobile kay cellphone naman siya. So you can download that from your app.
diba? And then, and anywhere And you can read. Man, mabasa ni mo. Yes, and sa Bible Beats po, sa Bible Beats, katong mapangutana na mga nakabalo, kabasa Bible, tagaan nag-Bible. Correct. Ino din, basahan na, kaya di na basahon, bawion ko na. Pangutana kung saan pag-ato silang balay. So, ibig sabihin, Wing, pinatagalog, diba? Kung makita ninyo ni si Awing des kadalanan, duol gid mo sa iya, tubag sa iyang mga pangutana, kay para matagaan mo Bible. And hindi na ako malimtan nga naay tigulang dito sa atong dito ta sa kuan ba dapit sa Marawi ba atong ingon ako sa imuha sa Lanao pila na siya ka years 65 years na siya pero wa siya kabasag Bible di ay wag siya kabalo tagan ng Bible daghan mag thirsty sa words sa Ginoo so correct kana na wing kanang atong Bible Beats po di sa segment nato diri mo po ni makatabang no so magpasalamat po ta sa atong presidente no sa Rodrigo Duterte nga himo niya nga proclamation nga kita jud we will start the year right and end the year right. Correct. Kaya this is part of, actually, kinahalang yun kayo na to, moral recovery. Diba? And go back to the words of God. Diba? Kaya medyo komplikado na ang kalibutan. Yes, and matuta sa greetings. Ma'am Jel, go. Kay Murag, December, dugay-dugay tawa nag-uban ba? Kay bakasyon juga. Yes, so much. Diba? Hi, I'm back. Diba? O, kingon pa si Direk. Atong sugdon si Direk. Kalisod guys, dito ni i-focus doon. Putlan tanig microphone. Ba? Kinsa ni Direk. Happy watching Clarence. Happy watching si Clarence. Clarence lagi day na dong, nakadong, pauli na yung taon dong, di ba? Ingaw namin mo dong. Si Renny Boy, napo diri nagpag-greet, no? Happy Sabbath, pag-greet lang ko sa Paradero og Maximo Family og sa mga taga East Jordan Association from Maryland. God bless. Og akong mama, og akong papa, ma, hello, tanaw sa TV, nara ko. Wala ko nawala sa balay, kay buntag sa'yo na nawag siya. Asak ka! Naara ko diri. So na yun nagtanaw gid ma'am. Diba? Hi, and my sister there in San Diego, congratulations sa imuhang House of Plants. To those living in San Diego, you may visit my sister's shop at Chula Vista in San Diego, House of Plants, and get your green thumb working. Sa Lumbia National High School, akong cousin si Marlon Sirinya, ang tanan mga Sirinya halibas sa Ascuna Apolinaris family, daghang salamat sa inyong pagtanaw and happy New Year. And of course, USTP family. Hi. Ayan, sige Ate Yob. Ikaw, Fitz. Sige, happy New Year dahil sa akong family, Mama, Papa. Thank you so much. And also, Maymay. And also, Happy New Year sa tanan, taga-Hingoog. Ito kayo nagtanaw, ginaw ko no sila. No, Ma'am Charlene Arellano, Ma'am Rebecca Kabahay, taga-Hingoog Sanitary Mental Hospital. And of course, sa Hope Radio Hingoog. Og sa tanan mga kaisunan sa United Sewing Association. Og sa tanan mga nagtanaw ani pinagi sa itong Facebook Live. Og sa tanan mga viewers pa nato sa GSAT Channel 33 and sa ato apong YouTube. Thank you so much mga kapaglaom, and we are really so happy nga nag-uban mo sa every Sabbath o every Harana sa Kabuntagon and sa tanang program po sa Hope Channel. Yes. And I would like to greet lang no ako ang family nga Mama, Papa, diya sa House of Fenas, Sambuanga del Sur, and kang Mami, Daddy ka diya sa Domingag, Sambuanga del Sur, no? Salamat kayo nga we were able to band together sa ato ang holidays. Yes, nagpahayahay yun sa mahayahay. Yes, lagi, salamat kayo. And sa akong iksundiya sa Abu Dhabi, Kim Prieto, hello, and Happy New Year. Yes, so ako pasalamatan. Siyempre, pinakakusog Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much. And Papa Bing Sanis diya sa Jensan. Thank you kayo. Nagtanaw siya ron. And daghan kayo ng mga volunteer na to diya sa Jensan nga nagtanaw karon sa atong live sa atong Facebook. And atong mga kapaglaom, thank you so much. Labi na sa pagtanaw niyo sa Harana sa Kabuntagon. Gikan natong December, nag-top 70 ta nga mga songs. Gikan dayon sa number 1. Correct. Kasi number 1 1. Okay, tanong sa number 1. Kang Prince. Prince. Katong kanta nga... Basta itong kanta, Direk. Basta mo ito siya, Kang Prince. Busy amon, director nga si Direk Bosti. And pasalamatan na mo ang atong mga partners and sponsors, mga kapaglaom. Ma'am Cora Wahiman. Karong 2019,
mag-uban-uban na sa mga kapaglaom. Mudol mininyo muna na siya. So thank you kayo mga kapaglaom. Yes. Dugang greetings from Efraim Malinaw. Good morning and happy Sabbath to all listeners around the world, especially to my family in Ormoc City, Philippines, and my deepest condolence to Mr. and Mrs. Lodi Malinaw, my uncle and auntie at Tinagan, Albuera, Leyte, Philippines, for passing away of their daughter, Edin Malinaw. We're very watching sorry. from Thailand. Yes, condolences sa family. And good morning, Sir Yul Batiler. Good morning dia, sir. Sa imo. And akong papa, mama. Happy New Year sa akong pamilya. Hi, Happy ako New Year. amigo nga na sa Santos. Thank you for watching. Happy New Year po and thank you so much Yanhi SDA Church sa inyo ang pag-abi-abi ka na mo. And Ate Charm, Kuya Andrew, Ate Lovely, Kuya Christian Darrell, happy I love you, New da. Year. Excited na kami nga magkauban na punta. Yes, I love you, Daryl. Wow. JC Korean Surplus. Dagang salamat sa inyo, ha. And Actin family, Charm. Happy New Year. Ako pong family, Charm, Andrew. Okishima family, sa akong mama, sa akong papa. Mga kapaglaom, another year, 2019 ang atong pag-aatubangon. Kung unsa kainit ang inyong pagsuporta ka na mo last year, among i-expect nga more pa ang inyuhang pagsuporta ka na mo karon nga year. And of course, sa mga umaabot ka pa nga mga tuig. And mga kapaglaom, daghan kaayo mig mga special nga episode nga giandam para lang yun sa inyo. Ato nang atangan sa atong mga episode karong tuiga. Mga kapaglaom, atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato igas. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga tuburan og naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony. Yes. Buong paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!